Hi guys, panibagong araw, panibagong vlog na punta kay Jara. Wala, kadakong manuka, 10 kilos ang isa. Pero gitilawan ni Jara, hasta man lami pero barato ra biya na siya. Dara si Jara, perting tuluga pa. Iya mga classmate na sa eskwelahan na, si Jara naghigda pa. Gipukaw pa na ako para makamata. Kada buntag, ingana gyud akong tirada. Akong kuguson kay kung di nimo kuguson, di gyud mong bata-bataa. Mura biyagaan, hasta biyang bugata bataa. Hala, ako na yung dalon dito sa sala. Kay pagpahigdaon ako ni iyang mama na po'y mapukaw ani niya. Buntag, ingani na lang gid permente among tirada. Ug dira gibalhin na ako si Jara nang himuta pa. Patugon pa gid kay na siya ba. Pero wala na siya mabuhat kay perti naman gid niyang lita. Iyang mga classmate nagklase na pero si Jara nahigda pa. Ug dara si Jara nagseryas na lang siya. Wala siya nagdiet na ha. Paborito gid na niya. Sigop og gatas jar kay kana masustansya. Labi na siguro ang gatas ng ina. Pero di na pwede ang gatas ng ina kay dako naman ka. Magberban swak na lang ka. Ug dara si Jara panaog na hay salamat na human ra gid siya. Dali kay hasta biya natong lita kay dugay kay kamata. Dira ni dagan ng brum-brum ni Papa. Unsa man imong si Jara oy pasmado man kayo kamot. Kasanginlan pang kamot. Ang dagan naglikoy-likoy na kay ang ligid utso-utso na. Kailangan na jud ni Elisa ni motora. Ducati 2000cc. At chup, pwede na kay na para sa kuha. Kanya taudan din natong sidecar ang Ducati para first time in the Philippines ang tirada. Pag naabot na gid mi sa school ni Jara, hasta nagyong mingawa. Nagsulod si Jara, na siya na lang naginusara. Padayon nagsulod dito ha, kung ikaw gilakan sa maestra, hala, panuktok lang ha. Sa dihang nahatod na nako si Jara, nipalit kog pan bali 20, kay mamahaw pud ta. Awag ko na ilang pan, hasta pang inita o astang lamia. Alangan na nagbuhat ana, ako ang mangong barkada. Parisan din nato naghatsuko, na hastang inita. Bagay kayo kay sa panahon hasta biyang tugnawa, kay kaulanon manggod ba? Awara ko na akong porma, kaon-kaon lagpan. Nya imnan day gatsoko. Pastang lami astirada. Pakondisyon gyud da kay unya ani kargador na punta. Una na pug ko diri sa eskwelahan ni Jara nagpaabot kay ulian na. Sa una elementary pa ko dili pa maning ani. Basta pa maning gamaya pero karon for story na. Nindot hasta namang ning gwapuha. Ug ganina pa mi nagpaabot ning bata. Tingulian na mo tap. Pero wa pa gyapon ni gawas kay nagdula pa. Lipay pa kay siya. Pero yang papa ganina na nagpaabot siya ha. Diyang pauli nami si Jara wa di na nagsaba nasama di ay siya. Ug sa dihang yadto siyang nanay kay mopalit lagi daw siya. Kayo lang palabig palita kay si kwinta ra bi kwarta si mong papa. Kasi makautang ta si mong nanay maulaw biya ta. Ug diri na malit na migsudan og nanay yang mama. Ug sa dihang gipangutana sa siyang mama kung unsay gustong sudan niya. Wa jud siya pakialam basta siya mukaon ra gyud daw siya. Ug naabot nami sa balay kay maniud to na. Di gyud siya mukaon og karne kay sabaw ra daw iyaha. Ug ilog pa akong cellphone kay mag-vlog ra daw siya iyaha. Pag humana mo kaon awar gud si Jara perting ayahaya. Pahigda-higda na pud yang tirada. Human naman ta atong pahulay diri na pud ta mamirada mag-deliver na pud ta. Dali-dali ala nato kay tan-awang langit kaulanon na gyud siya. Napay clouds na hasta namang ituma. Ug tara let's go i-deliver na nato ni siya. Ug sa dihang nahuman ako deliver natanggong jud ko diri napita. Hala gwapo manday ni siya. Landers man diri murag pinang-isinar tirada. Tanaw na to ning stock ug daghan pa bag nabilin. Ug nahurot ba ning pahalin. Sa diha pagabli nako napaday nabilin tama-tama ra ni para sa mga silingan to nagpaabot sa tuwa. Kay pag human na tog deliver maninda na bumpud ta. Tanaw ra kuning manuka. Hala hasta naman gining dagko Pero okay lang dagko basta hastang gwapaha. Ug ato ning timbangon. Uy hala 2 kilos ang isa. Pero di mo mabalaka kay humok lang yapo na siya. Kay gikan man yapo na siya sa Magnolia. Katuwa lang unang chapon ingani tirada. O di pun mo magmahya na kay kanang manuka hasta lang yun ang baratuha. Ug gusto mo ginkwer, i-PM lang si Jake Edna. Ug di ara giluto na ang manok na hastang dakuha. Tanawa ra gud si Jara gikaon-kaon. O di ba hastang lamia o gikit-kit pa gyud na niya o hasta naman guna niyang gutuma kay wa mo guna ka merinda kay perting tulog ana niya kay kaulanon biya ganiha. Ug dili lang tama na kong video kay pagkaugma maginegosyo na pud ta. Another vlog na pud biya ta kay Jara. Og salamat sa iyong pagpaminaw ha.